Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Muna ko, Piyos ni Banto. Kaniyot sa kahoy-hoy ba ni Bugabaga? Ano man? Unsay sulti sa hepe? Ambot. Unsay ambot? Basta ambot. Kalibog bayhana na. Saan kay gisulti ni sir? Bayan sa iyang obserbasyon ug pagduda nga may misabotahe sa pagnakupunta sa kriminal ni Inspektor Dugo. Ay, kabala ka, sir. Gibuhat ako ang imong gipatrabaho nako. Wala ko pasagdis, Brando. No, gitam na lagi na ako siya mayo lagi. Pero, sir, pastilan ang trabaho ay. Bro, kung bibisiti ra ni, dako naman taras, Brando. Uy, Brandi. Ay, ha, ganinda ra ka diya luyos pultahan. Naminaw ka nako. Ha? Uy, Brad. Suko ka? Anak ka naguturo ko magaon. Pwede ka mo itit to. Magkiksulti niya ko ni mo, Jumbo. Uy. Ay, Brad! Brad, say! Stila sa di mo, itong gamatan mo kurikong! Makaragon! Hoy! Dili kaya akong gisagita, sir. Dili. Kasi Brad, ni abot. Kadungog ka? Sir, saan nakuha ni Ron og mangutan na to? Kung may dadunggan ba siya sa akong pagpagigsulti ni mo? Saan na ako magtubag, sir? Kalagot. Kalagot ng trabaho Nagtinarong ta diri. Pero masabot nga doon ay nagbinuang sa mong mga kauban ng pulis. Ganong ingon man ini. Mauning mga krimen way kasulbaran kung doon ay mga uniformado nga na-involve sa mga binuang. Makaluya. Makalagot. Hello? Gisapot ka riyan? Robert? Maybe nakadisturbo ko? Robert? Nakasiguro kang wa? Yes. I'm sorry kung wa ko sa akong mood sa pagtubag ko nimo. It's okay. May problema sa trabaho? Kuan. Medyo. Ngayon di man mo tagan o time ang imong kagalingon nga dili kayo ka ma-bored sa trabaho. Bisan unsa nimo kagusto sa imong trabaho, naagi ng mga higayon nga bation ka og kalaay. Miagi sab ko niya na. Salamat sa advice, Robert. Tuod, nanawag lagi ka. May tuyo ka na ko? Bahin sa kaso ni John Milgar? I'm so sorry nga. No, dili bahay niya na. Gusto lang ko magpasalamat nimo sa imong pagtapang ni Ellen. Sa akong pagtabang ni Elaine? Sa unsa? Nagkasulti mi, ug matob niya nako. Nagkata ka o medyo relief sa iyang problema. And I'm very thankful ni mo bahay niya na. Wa pa ko'y nahimo sa kaso ni John Milgar. Wa kay angayang pasalamatan ako, Robert. By the way, naghisgot magyud kang Elaine. Mahimo ba kong mangutana? Unsa man na? Mahimo ba di lang ni mula inon sa pagsabot? Kaya nga no? Unsa man din na? May labtanon na tingay ko. Sulti. Unsa imong... unsa imong pagtanaw ni Elaine? Ha? May pagbati ka ba sa hilom ni Elaine?
Doon na ba, Robert? Unsa, Rian? Nagapangutana ka anak nga to ni Robert? Oh, Elaine. Unya, unsa iyang gitubag? Ikaw, Elaine. Unsay mo pagtanaw ni Robert? Ha? Unsay buot mong ipasabot? Wa ka ba hilom nga pagbati kang Robert? Unsa? Ha, Elaine? Wa ko nimo tubag kung unsay tubag ni Robert nimo sa imong pangutana nga to niya. Interesado kang masayod? Ikaw ang mi-open, ana. Sorry. Wa ko'y katungod nga manginlabot ni ining butanga. Apan hinaot nga, makasabot ka nga, kabahin lang ni sa kung gihimong investigasyon sa pagkawa ni John Melgar nga imong hinigugma. Excuse tingali ko, ana, kung sa pagpanghilabot na sa personal nga butang ang hisgutan. Unsay iyang gisulti nimo? Wa, Wa? expected ba nga doon na siya itubag? Bisan unsa tingali nga pangutana, may kasayuran ka man sa topic o wa? Doon na kay ikatubag. Dili ba? Sorry. Mas mayo tingalig. Magkita ta, Elaine. Anhaon ta ka? Nagduda ka ni Robert? Ha? Nagduda nga unsa? Oo, wa. Kalimti ito nga akong gisulti. Wa siya lang gisulti nako. Nga mahal niya ang iyang suod na higala nga si John. Og midugang siya. Nga buhaton gud niya ang tanan. Nga makit-an kini og mabalik nimo, Elaine. Karon pa ko makamit og tao nga ingon ni Ana ang pagbati ngadto sa iyang higala. Superb. Kun pananglit dili gyud mo tugot ang kahigayunan nga mabalik si Johnny mo. I mean, tingali. For me, ha? For you. Para nimo. Kay dili ka maka-move on totally. Kung dili gyud nimo madawat nga wa na si John, Elaine. Why don't you... bisan sa hinay-hinay, kung dawaton nimong kamatuoran nga wa na gyud si John, ug posibleng dili na gyud siya mabalik nimo. Wa ko'y nadugong kabako gikan niya. Apan may miagas nga luha gikan siya mga mata. Elaine, I'm sorry. Di na ko tuyo nga pasakitan ka. Ang ako nga... It's okay. It's okay, Rian. It's okay. I understand. Pero gibuhat na nako ang tanan aron lang malimtan ko si John. Gipugos nako ang akong kaugalingon sa paghuna-huna. Nadam ko lang ang tanang nahitabo na mo ni John. Pero I'm so sorry, Elaine. Sige. Ayaw pug niyang iyong ugalingon. Ihulot ang pagawas ang tanang kahuot ng imong gipati sud sa imong duka. Intaon usab si Ellen. Taod-taod nang nawa si John Melgar. Pero hangtod ron, dili paghapon siya makadawat sa nahitabo. Bisan ako riyan. Hangtod ron. Kundi paghihapon siya makadawat din. Labaw na ko. Robert, Kung nasayod ka pa lang kung unsa ako gipati hangtod ron. Kung nasayod ka pa lang. wa niya kapugning iyong kaugalingon. Miakas gyud ang luha sa iyang mga mata. I'm sorry. I'm sorry. Yes, Rian? Robert,
Ayaw lain na sa pagsabot niya akong isulti ha. Pero kung nag-isip ka na ko nga usa sa imong mga higala, bisan dili suod. Ditsuhag unsibot mong isulti. Sa akong pagsabot, wa mo'y kalainan niya itong John Melgar. Kung dili gid masulbad ang iyang pagkawa, ikaw ra tingaling makahulip ni John ngadto ni Elaine. Rian, Di man tingali lisod nga mabalhin ang pagbata ni Elaine. Diha nimo, di ba? utsa. Di ba, Robert? Wa ko magsabot si mong isulti, Rian. I'm sorry. I'm so Basta na, sorry, basta na. Robert. Basta na. Sorry. Basta na. I'm so sorry. Excuse me. O, wa ni mo matandog ang snacks. Kinilang juice. Og di na di ko magdugay. Og salamat sa mo pag-invite na ko din sa imong office ha. Ako sab, magpasalamat gyud ko ay kunimos tanan. Sa tanan mong pagpaninguha para ni John, ni Elaine. Duda man gid ko ng pagsigig og invite ni Mr. Robert Valdez ni mo ba riyan? Hilumbantok eh. Kung nagtukang may gusto siya nako, nasayop ka. Ang iyang pag-invite nako diha sa iyang office, purely about ra gyud na sa kaso ni atong John Milgar. Unya be. Ngayon dili man ka kabalibad niya. Ay kung igna nga ikaw mo'y Bantok. Klaro hagkin sa imong ikasulti ha. Imudmud ta ng naong ni Mos Manubila ron. yatis ra. Suway ko no be. Dili ba makita ni mong unsaon ti kapag ukob sa gabil bayhana ka? Ihonong ning mobile be. Ihonong. Kung dili na ko ihunong, reklamo ka? Palaguton na gid ko nimo bantok. Wa pa di ka maglagot. Oh, pagbantay, may taong milabang. Pastilan nimo bantok oy. Diriyot hinunta madisgrasya. Hak ng tawhana eh. Murag guha ng libang sa daan. Hoy, gago! Kung magpakamatay ka, ayaw pa nga mong tawhana ka! Diretso tambak sa bridge! Hoy, Rian! Estrada asa ka! Estrada! Katuntaw nga diriyot madasman kay ni bantok. Siya kato. Maugid og panangkoy na itong ginganan og John Milgar. Oh, tora siya. Misot siya sa daghang mga tao. Nagpanglingi. Og kusog kaayong milakaw. Kinahanglang maapsan ko siya. Magdali ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!